ipakita ninyo tanan ang view diri guys. Siya view diri guys. Very nice to kayo. Christmas tree. Chicken plaza diri guys. Pagka hi, akong anak guys. Mahiya naman siya sa kamera. Ato bang? Mahiya siya sa kamera guys. Wow. Are tadi ato. Atong suruyon ang plaza guys. Okay guys. Okay diri guys. Ang plaza diri sa Pinungahan. Only siya diri guys ang view. Indot juga guys. Grabe kanindot as in. Okay guys. Kanindot as in. Very very nice kaayo. Nasad sila diri kuan guys. Nasad sila diri. Bilin. Okay, pakita ninyo guys. Imo sa Amakan. Wow. Okay, oh. Tara guys. Ang plaza sa Pinungahan. Anak guys. Wala siya kamera oy. Okay, ang Christmas tree nga ganti guys diri sa Pinungahan. Nice guy lang country guys. Ilang view. Ano diri guys ang Christmas tree sa plaza sa Pinungahan. Hi guys. Hi. Thank you for watching guys.